Mga idol, hapit na maluto ang mga adobo. Manglarga na may karon. Bahay ko na may tubahon, mga ligo. Lagindingan. Okay mga idol. So, dito may sauna na ito ano. Mana. Iabot na gini diri mga idol. Mga idol oh. Diri na may pwesto mga idol kay doon na may sasakyanan. Yan mga idol, maayong morning sa inyong tanan mga idol. So, good morning Luzon, Visayas, Mindanao. So, karon mga idol, mga ligo may og dagat mga idol. Dito mi sa Tubahon. Kung among gipamanaan sa mga idol. So, ibali mga idol dapat may nagduduyan pa may luto pa ang mga idol. Mga pangbaluno na mga idol bang mga sudan ng mga lain-lain pa tayo mga idol ba? Alaka. So ito mga idol gilut hapit na may mamahawan no? So karon ato sa ipakita dahil mga idol ang mga putahe. Kaya mga balon na mga idol ba mo ipakita. Pansit. Mo ni among balon mga idol. Pansit, adobo. Di na lang nako sa abrihan mga idol kasi mayabo na hinoon. Pa na hinoon tayo mabalon. May pinirito. Oh, napay luto pa mig manok. Idol. Na ready na ang one. Raw sa boss, adobo. Oh, para adobo. Mga idol, hapit na maluto ang mga adobo. Manglarga na may karon. Bahay ko na may tubahon, mga ligo. So, kita-kita lang na ito mga idol. So, mag-video pa gaya po ko mga idol pag na biyahe. Ano? So, ang uban ng mga idol, amo nang ikarga. So, karon mga idol, muuna mi mga idol. Kay maghapit na mig ice. So, paulahira sila ni mama ko. Papa ni Ron. Let's go na mga idol. Make highway mga idol. Napamay karon sa sulod sa Amoros. Highway mga idol. Padulong namin sa Tubahon, Lagindingan. Patong napay mga idol. Dito wala na kita na kumpiyan eh. May mga rider oh. Iligan pa nila padulong ba? Kami sa Alubihin idol. Kaming rider ha. Nagasa? Oo. Ano yun? Tusok yung mandagan yung rider oy. Oh, patungas kami sa Lumbo mga idol. Lumbo, Lagindingan. Kanina rato, nasundan na mo. Okay? O yun.
Aeroplano mapakalupad. Aeroplano sa Lagindingan Airport. Yan mga idol, nanami sa Lagindingan. So, kini kadalan mao ni paingon airport mga idol. Dire taagi. Ore dalan pa airport mga idol. Ikan sa highway paingon airport, distansya pa mga idol. Nana ba elekturanan dia wa? Elekturanan dia paingon dito sa kuan? So pasimang ta dire. Torang airport mga idol, dire may agi. Ang airport dito. Dire may laktod. Kay bio dire mga idol oh. Kita ang alubihid. Oh, torang Cagayan dito mga idol. Cagayan de Oro. So layo yan mong biyahe mga idol. Apo kay kuan bio dire gadungaw sa dagat ba. Ay Salvador mo na ito dia. Dool man kay agion dire ba? Ha? Dool ra. Oh, wapo yung dagat mga idol oh. Uy, bahada mo kayo. Sabi ka bahada mga idol. Uy, yo bay. Dalan dire. Aman ni David, paingon. Dire tapayon. Wala ko tas dalan ani. Dili pa man ni simentado sa una dire. Karon ko, murag nakaagi naman ko dire sa una. Diri mas luloy atong iagi oh. Uy akong nakitaan. Oh, giabot ta may mga idol oh. Kan man day nangaligo diri oh. Oh, sada kay bay. Ay, mao sumpay ra man ni atong giatuan sa una di ba? Sumpay ra. Likod lang ta. Lagi ba? Kang mga baligya diri. Oh, ano yung mga idol ang tubahon Lagindingan. Apo kay mga idol oh. Dito may sa una na ito ano manak dire dito gatanaw na ko itong sakyan ang luloy ko parking puro kapahunas na niya sana rin dako untang itao kaya nangaligo ba? Daga to Yos kayo ba?
mga idol, karon pa kami nakabot. So dito may karon no. Dito may mga ligo. Kay dala panginha sa pun mga idol ba. Layo-layo yung biyahe mga idol. Kalkag ng buhok ko. So kita-kita lang ta dito karon mga idol no. Lo, iabot na gid mi dire mga idol. So sa itong purniro na kong ani dire mga idol. Diha mi nang inhas oh. Grabing kasag mong kuha. Ayan. Paatras na ang tubig mga idol. So, pang naog sana mo magamit mga idol. Mga idol oh. Dito na may pwesto mga idol. Kaya doon na may sasakyanan. Ayan. So tao-tao doon ko wala kabalik diri mga idol oh. Karon pag yun. Sabi ko po kayo diri pwesto mga idol. Sada dito kay naikuan. Dire oh. Dire kay nay butang ang duyan. Tumiagi mga idol diha mi nang inhas. Nang iwag big kasag. Kasi daghana sa mong kuha. Nang ilaw daw unya mahunas niyo mga idol. Magsugok-sugok ko dito. Idol kani nga video diri lang sa kuto mga idol no. Unya lang po ko mag-video sa part 2 kay medyo taas na gid atong video kay kamulo sa biyahe. Nag-video man ta. O ato lang sa ni putlon. So mag part 2 na lang ko mga idol. Kay unya mag part 2 mga ligo mi manginhas ba. O dili lang kuto mga idol no. Abang-abang lang.